Usa ka basketball tournaments ang gisugdan kagahapon sa mga miyembro sa tropa sa Essence Infantry Battalion sulod mismo sa ilang headquarters sa Barangay Campo 1, Lamitan City, Basilan. Matod ni Lieutenant Colonel Cyril Santander, commanding officer sa Essence IB. Ang aktibidad usa sa mga tradisyonal sa ilang tropa ang tinuig nga basketball tournament aron makauban sa tanang miyembro ang ilang kauban nga nadisdino sa ubang lugar ubos sa ilang area of responsibility. Yung objective nito really is syempre magkaroon tayo ng break sa mga nangyayari ng mga combat operations sa taas, makapag-promote ng healthy lifestyle, at saka ang pinakamaganda sa lahat magkaroon sila ng mag-bonding ng mga sundalo natin para nang sa ganun is ma-develop pa yung camaraderie. Tumungusab niini nga makapahulay ang tropa sa ilang operations, makabaton og himsog nga panginabuhi, labaw sa tanan, makabaton og bonding ang matag usa ug mas mapalig-on pa ang pundasyon sa panag-uban. Ang basketball tournaments gisalmutan sa 5 ka kompanya sa Essence Infantry Battalion, ang Sport Fest nga gilangkuban sa Alpha, Bravo, Charlie, Delta ug sa headquarters, kung diin ang mga mudaog makadawat og gamayng pahalipay og trophy. Aduna usay mga consolation prizes Para sa mga dili mudaog, kung gikonsiderang mata nga torneo sa Essence IB ang basketball game, alang kang Corporal Mark Andrew Di Manzana nga miyembro sa Team Charlie Company, ang basketball kabahin na sa iyang kinabuhi. Yung sport fest kasi ma'am, hindi lang focus sa yung isipan mo, hindi lang doon sa operation. Sinasagawa kasi ito talaga ito ma'am, paminsan-minsan para maalis din yung stress, mataas yung moral ng tropa, lahat. Maalis lahat yung isip na andun lang sa operation. Sinasagawa talaga to para maging masaya din yung tropa sa nagsasama, naglalaro, yung teamwork andun ma'am. Apan matod ni Lieutenant Colonel Santander, dungog ang nakataya sa maong Sport Fest labaw kaysa premyo. Ang importante matod niya nga ma-develop ang kalig-on sa panag-uban ug ma-maintain ang healthy lifestyle sa mga sundalo. Dugang pa ni Santander nga wala sa kadaugan sa gidula kung dili ikaduha lang sa pagmahal sa maong dula ang importante. Makabot nila ang objective sa ilahang gimug ng Christmas Sport Fest. Gipaniguro ni Lieutenant Colonel Santander nga bisan pa man nga gihatagan nila og oras nga makarelak ang mga tropa, padayon paghihapon ang ilang gihimong combat operations batok sa mga lawless elements ug mga nahabiling abo sa YAP group. Og regular matod pa niya ang pagpahigayon sa mga operasyon tungod kay magpulihanay man kuno kini ug dili kinahanglan nga magdungan sa pagpakigdula og basketball. Dugang pa ni Santander nga ang torneo usa ka paagi nga makapahulay ug kadali ang mga tropa aron dili kini makabaton og combat stress ug gipaniguro niya nga luwas sa mga lawless elements ang ilang area of responsibility bisan pa man nga aduna sila'y sport fest tungod kay nadungagan matod pa niya ang ilang puwersa tungod sa pag-abot sa tropa sa 5th Scout Ranger nga makatabang sa pagbantay alang sa kalinaw. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.